Nangagig tulo. So pila man itanan? 100. 100. Dara. Wala eh kambiyan eh. Tagpila-pila may mo eh. Kumali, amo lang ikuan kanang ngayon mong baon na ipaitok bugas. Mau ba? Halaka oy, maka-proud man pod ning bata, kugihan kaayo, bata pa lang naning kamot na. Lang. Lang. Saan may baligya? Saan? Saan may baligya man eh? Maniog si Charon. Maniog si Charon? Oo, sir. Tagpila pod na. Ay. Oh, may tubulhasit ba? Ay, Igsoon mo? Igsoon mo? Mamigo rame. Negora mo. Kapalita ko be. Kapalita ko. Lagi yun. Pila ni be? Sir, kapalita ko be. Kana mani. Kana. Lagi de kasi. Kami man si Ma'am Tili. Pero dito sa kuwan madako. Tagpila ganin eh? Tagdi sa isa. Tagjis. Opo. Tagay ko film na. Ay, naman pagbalot. 2, 4. 2, 4. Pila nag-ata? Tagjis ang isa. Pila tayo balik daw? 1, 2, 3. Katawanan bagay din kanila. 4, 5, 6, 7. Tagawain ka mo kay Manay. Manay ano? Tagay ko na pulo. Dapat sa manay te. Napulo ko Pabukid pa. Amin lagi. Magani lagi. Yan eh, Kunin para na po ito, sini gamay. Pero Pila man eh? Kuhan silpo dakway man. 7. Ma'am Tili lagi. 2, 4, 6, 7. Nangagig tulo. So pila man itanan? 100. 100. Dara. Wala eh kambiyan eh. Tawagan ng kuwan pa. Tarong ba? Loader ng pang. Sige, diyan lang na. Ay na. Eskwela pa ka? Ito na grade na mo? Grade 6. Grade 6? Taga-terera ka? Taga Manay. Ay, taga-manay ka? Layuan yung mga tanin. Nabot lagi agbati. Nako sa kaluro nagpuyo. Unsa man eh ka nang imuhan eh. Kung ano, angkat ra ka? Kanang Ay doon. Doon, ayun nga po. sa Pwede ba palengke. picture sa inyo kadali idol? Wala problema na. Ha? Magkumpra rami sa palengke. Kumpra ra mo sa palengke. Amoy balikya. Tagpila-pila may imuhan eh. Kumali, amo lang ikuan kanang Repakon? iba o nga. Kamu rin nagaripak ka ni? Ngayon mong baon na ipaitok bugas. Mau ba? Salamat kayo ha. Naka-vlog mo pod ko ba? Nag-vlog ya panday ka. Oh. Sige amping mo. Bye-bye. Thank you. Salamat kayo. Bye-bye. Salamat kayo. Sige ma'am, kini. Sige na. Ari nagkaila sa tuwa diri di. Dagan nagkaila sa tuwa diri ya. May na lang nga. Grabe luya bata bata tagamanay man day itong bata. Kita kan unta ni mugmani. Atong imong pants. Ha? Kita kan unta ni mugmani. Mani. Atong imong pants ba? Ay, uday na nakalimot ko. Sige lang. Kaya na. To ano? Nakalakaw na. Kuan, itong bata. Grade 6 pa to ba niya? Nanuray na og kuan ba? Grade 6 dito. Grade 6 pa lang to niya. Nanuray na. Naman daw siya dari anak puyo si iyang lolo. Uya bata, sige lang. Wala pa siya kambyo gyud. Pero sige lang, at least nakatabang punta ba. Muli na to. Pauli na to siya no. Dili, muli na to kay nanaman siya kay Bandra. Oo. Pero sige lang pud balag nagmay. Ang importante nakatabang ta sa isig ka tao. Gani. Wala jud ko nagdahom ba nga sa tong pag-ana diri sa mate. Dagan ba nakaila sa to ari ay. Sige, nahinay ta ha. Sayang nga wala kalimot ko hatag ba. Pants banday na to di ay. Dagan kagipalit. Lagi pulo ka buk ba pero sige lang musik maabtan pa na to ron. Tagaan na to tong pants pero kalimot ko hatag na. Sige lang. Lugar tayo nahinay lang. Tagaman na layo ato niya no. Gani. Asa naman to nawala man. Tagaan ta na ug man eh. Uli na to. Pero sakay man to bao-bao guro. sakay to bao. Pero believe jud ko atong bataa ba nga
grade 6 pa lang ba, nanginabuhi na talagsa ra bata nga ing ana. Imagine na, gikan og manay, nangumpra lang siya og sila og kuan kanang mani niya, sila nagrepack, nabaligya niya nga tagdis ng isa. Taga dito man to sa manay. Layo-layo ganila ano. Kugihan man jud ng taga manay. Kugihan kayo kay taga manay ay di basta-basta ba. Luoy pag bata away nga pila ra koy kuan nila ani ko baligya tagdis ray baligya niya. Tag 20 man na dito sa kuan ba. Oh, barato ra gani kayo nang kanya para gis ra oh. Sige lang, importante nga nakatabang punta sa mga bata ba kay kato estudyante pag ito klaro kaayo. Gani. May na lang nakatabang punta sa mga bata nga samay nato nga deserve gid nga nga ako natabangan ba. Bahala ginagmay. Sige lang god, bahala ginagmay, ang importante nakatabang ta sa isig ka tao sama atong bata. Ano sige giyo diha pag-drive nagtarong. Sige amping ta sa atong pag-drive kay napay ta sa highway.